What's up mga kabaro, no? May buntag. Si Mrs. mga kabaro nag-practice og vlog mga kabaro. Yang channel mga kabaro, pag-subscribe yung Milyonariyang Piki. Subscribe ito na, no? Suportahan natin yung Mrs. Kabaro. Pero dili siyang patawag Mrs. Kabara kay Milyonariyang Piki. Yun na yan. Smile, Milyonariyang Piki. Woohoo! Dapat yung mapamilya ng Bernaraya, ito ka no. Ya, mga kabaro, no? Padunta, palitog. Asa yung susi? Di. Sige. Milyonariyang Piki. Oops. Patay po tumaya mga kabaro. Oops. Tumaya ito pag mga kabaro. Ya, payo dito motorong adlaw mga kabaro, no. Ayusan oy. Nay, ay ka nay. Ya, baro no. May nagputumaya mga baro no. Biyahe boss. Oy boss, bihay boss. Okay. Sakero na baro. Imuntag ya. Mas saka. Ayan, sa'yo. Dali kayo mag-drive sa motor mga kabaro, no? Madulong ka magpalit o Putumaya. Ako mga kabaro, kung makabot ang bata sa Putumaya karon. Iharong rasa. Nakalami ani mag-motor ka mga kabaro, no? Kay Juan, di lang ganyan mo mapokus ang mga area mga kabaro, no? Mga kabaro, no? Natas mati na Playa Road mga kabaro, no? Masing matingala mo, no? Asa naman po ni si kabaro. Matawag po tumaya mga kabaro. Pasensya na sa akong kamera mga kabaro, no? Kay gamit na ko ang gamito na ko ang kabaro vlog mga kabaro, no? Ang akong karaan ang kamera mga kabaro. Kaya kung gamiton ako itong bago mga kabaro, pang-vlog lang to sa main channel na ko mga kabaro, no? Para dili ko rin kini diriani sa ko ang second channel mga kabaro, no? Sa ko ang daily vlog, para dili-dali madaho to ako ang dili-dali madaho to ako ang bago mga kamera mga kabaro, no? Sa karon mga kabaro na ko yung gugian mga kabaro si kuya mga kabaro. Yeah. Mayong buntag, mayong udto, mayong gabi, mayong kadlawon. Kumusta man? Nakita na puntag balik ba? Pwede siya mag-angkat ang mga strap sa mga motor. Pwede, pero wala tayong helmet. Asa man yung ay? Pwede mo palit ako. Para pagkaon sa akong anak ko sa Rosbik siya. Dali, sakay. Sige lang. Pwede ako pwede lang magdakot ako. Ha? Hindi ako na apuntan. Ako lang din kasi yung daghang uyab. Dagat kuya, grabe mo na oy. Gusto mo rin bubod ka abak at ako. Kuya, Rosbik siya prakalo. Sige, sakay. Dali. Ito itaot.
Sakay, dali. Hinay ha. Up. Kaya ni mo? Maglisod man kung tikkan. Ah, dali ta. Dali ta oh. Kaya. Kapika ka dali ah. Magbilit ka tong mga Sige daw. Agwanta na nga ako ba? Hindi ka agwan. Ay ka. Ikon sa inyo to. Basig mapuga niya mo. Oh, sige. Gusto lang na motility. Oh, sige. Hinay ha. Kaya? O baliktad ang akong tikang. Oh. Di mo kaya no? Ay isa. Ako ibalik. Ako ibalik ah. Whoop. Isa ya ha. Isa. Ako ibaliktad. Oh, dito na David. Dali. Dugit kayo. Okay. Kana. Kaya ni mo? Si ako sa may plaster ako. Malupot na rin. Up. Nakasakay na? Ya, anak. Okay. Gunit. Asa na inyo haya? Edger lang kayo na din. Baca pandisal? Edger lang sa photo pero Ay, kaproblema. Walay bayad na. Ikaw na gud na. Walay bayad ya. Ha? Oy. Okay, dito ka, kuan sa isa ya. Isa. Isa. Ya, pakitabang sa komisarya big. Muna officer. Stroke mo ni. Ako lang nagian mo, palito siya, palito ko yan. Asa yang naog? Correct? Ito po may malaman ang upang siya. Asa yang naog? Dito pikas? Ano lang. Salamat sir. Okay na kaya? Okay lang sir.
Okay na. Sige. Salamat ah. Yeah, hindi kuya. Dili, akong giagig niya niyo. Luwi kay. Oo, Teresa. Satu siya pan. Yeah, hindi kuya. Salamat. Ay, welcome ya. Ano, baro no si kuya. Si kuya nga baro no, nagian ako to primero na ako katong nag-walking tour ko diri sa Matina Playa to Matina Pangi. So si kuya nga baro no, nagian ako to primero sa nag-walking tour ko sa Matina Playa ug Matina Pangi. Sa karon nga ako baro. Nagian na po na kog balik siya si kuya no na nagbagtas padulong pa sa Gross Big Shop. Yeah, sa karon na akbaro no. Ako lagi pasakay si kuya no, disclaimer lang no, akong ipasakay si kuya nga walay helmet. Pasakay na ko si kuya nga walay helmet na akbaro no. Og sa karon na akbaro, padayon na tato ang biyahe. Ato ang biyahe karong buntaga. Uy. Adlo sa padung karon mga kabaro no nya. Dapat gusto i-vlog mga kabaro no inichi o kang damusa. I-vlog na ko to sa kuang main channel mga kabaro no ko ani piyesa sa channel. Kini nga channel mga kabaro, kabaro vlog mo ni akong may tabo sa kuang daily vlog mga kabaro no diri may tabo tanan. Nanako sa cruising Inichi mga kabaro no. Cruising Inichi Bangkal mo yang dagway na mga kabaro. Ay. Cruising Inichi Bangkal yan. Gasboy. Doon na mga kabaro no sa Putumaya. Unta mga kawaro na pa Putumaya no. Ay Putumaya dito si ate. Pero mas ganahan ko diri sa Putumaya ni nanay. Hindi kay nanay ko ganahan sa Putumaya. Maagoy. Wa na may lamisa agay. Agay wala. Na. Ay to asunahan na yung mga kawaro. Hindi mo diri ya. Na diri sa unahan. Na dara. Putumaya. Nay, pwede i-take out ang Hatsuko, Nay? Sige. Pag-upat ka po tumaya, Nay. Nagpilay mga Hatsuko, Nay. Tag-20. Kalami sa Hatsukong nanay ang klaro. Uy. Wala ka ano? Kalotong chocolate na. Ilan ka po ito? Upat, Nay. Ha? Silapin na. Ay, silupin lang yan. Oo. Pila? Sa order? Duha. Lahi lang yan ha. Kaya gusto lang mo tilaw akong misi sa tsokolate ni nanay. Lapa ba yung ako yan? Upat ni, tapon? Oo, upat, Nay. Tumaya din. Ako rumingaw kaya itong dala no kay Sabado karon. Pinyat
Nangyat nga, daw mga hagod. Kapwa may bihil, sino inuman? Apa ba, kaya iluhit ko asawa ba? Ana, good. Ati mana gyud yung asawa? Basta walay trabaho ko ino. Ako trabaho pero hindi kayo nato sa ganun yan. Sige harap na. Oo. Kimuha ko na lang po. Bitaw no. Awon lang. Manakop mo. Rakpan mo ha. Anak na iguro gapon. Uy. Matubatan-log. Nakalimutan ka na, tago man. Take photo, tapping sa photo ba? Limited na rin. Uy, lami kayo. Pila tanan ako anay? Ha? Pila tanan? 60 ga. 60. Kaya ba lang sada? Isa lang natugsod aning silupin. Isa lang. Ha? Okay, ano yung una ya? Parang, okay. Salamat ah. Nay, salamat Nay. Yan, salamat. Yan, mga baro, no? Oops. Dagan mo itong balo? Ano yan, mga baro, no? Padayon ta sa pag... Muli na ta, mga baro, no? Nya, sa patingala mo, mga baro, no? Nga akong igamit nga motor. Sa akong ugangan ni mga baro, no? Sa motor, akong giulaman kay akong motor, mga baro. Akong gipaayo mga baro, no? Ako ang ligid dito sa tubangan kay ang ganang bulitas. Nagupo katong pag-ato na mo og Edin Toril mga kabaro, no? Mo ni nga sa pagkaroon mga kabaro. Ang motor mo ni nga motor, no? Ako gigamit ang karaan nga motor sa tumugangan XRM 125. Yeah, mga kabaro, no? Padayon lang ta sa pag-vlog mga kabaro. Dagan salamat sa pagpuyo. Kung nabot ka diri nga vlog mga kabaro, no? Kini ako magpauli. Pwede ka mo comment o hala kalami sa Putumaya. Alright mga kabaro. Oops. Ano ni? Oy. Kapisik agay. Dili ko kapag-arwas tayo mga kabaro, pero kasagaran yun. Usahay lang niya mga kabaro, pero usahay dito jud ko sa mina sa katong nay kuan nito mga kabaro, no? Katong nay Seed by the Sea. Ay Seed by the Sea. Seed by the Sea. Dito jud ko kasagaran magpag-arwas mga kabaro, no? First unang-una limpyo mga kabaro, no? Unya prato ra pod. Dito mo god limpyo magyapon, pero may kamahalan lang. Uy, maligya mo ni ko 98 gig. Loaf breed type nga mga multi-cam mga kabaro, no? Loaf breed type. O kung saan diri mga kabaro. Uy. Nakita niyo mga kabaro, no? Ang dala na mo diri sa Matina Playa. Limpyo yun siya mga kabaro. Nao. Buntag sayo. Parang nasilhigan naman siguro ni. O pa dahil nasilhigan gani mga kabaro, kana pa yung mga abog, no? Pero sa pagkaroon mga karo, disiplinado gid ang taga Davao. Basura na biruan. Ilagi nang kuno ng basura. Dili gid magpataka og labay, no, sa mga basura, no, kay siyempre madamay ba ata tanan taga Minyo kung pataka at taglabay sa basura. Nakakbaro, no, pamilyaran mo aning lots for list dari asa mo, ano, lots for list dari sa Matina Playa nya. Oh, baking pantry. Oy, tayo ka ba ni? Tayo ha to. Ug sa karon mga kabaro. Uy, si kuya nagian ako na ako.
Unsa ni si kuya ni gauli day? Ya. Ay kay istorya. Ato na lang agian mga kabaro no. May kay istorya si kuya. Alam si kuya kay na mga kabaro kato kon sakay. Na-stroke to si kuya, na-stroke niya. Maglisod siya og kasi pangalan sa imong iro, ma'am. Bubbles. Hey, Bubbles. Unsa ni siya? German Shepherd? Wow, Bubbles. Sit here. Hmm. Sit here. Sit. Ma'am, salamat, ma'am. Si Bubbles, no? Pangalan siyang iro. Babae siguro kay Bubbles man. Babae siguro yung Edo. Yan mga kwaro, layo lang ta. Uy, napigisa kayo mga kwaro. Sa karon mga kwaro, sarado pa ang RD Pawn Shop. Oy. Kwaro, RD Pawn Shop. Oh, kung saan eh. Bro, may relibo bro. May relibo lagi. Agi lang ko. Nakalami sa baktas ka mga kabaro no? Ay baktas mag motor nakalami niya kay dili ka apoy pero hampait dili ni mo magian ang dapat mo magian na paro oops doon lang tagbalay mga kabaro no? Doon lang itagbalay ayan na Cool. Good morning. Kumusta Col? Sa iyo nag-jogging ni mo koy oy. Ay, ganda. Baro no nabot ako sa balay sa karon uy sa karon mga baro no ilan na ka minuto daw uy 23 minutos mga baro no padayon lang tas no padayon lang tas pag vlog mga baro 23 minutos malala punta sa itong helmet oops itong pismas mine hey mine you mali may yabo ang wari ito sa ning i-plaster ni tabangin sa kuhan nini mali tabangin sa kuhan ni nagkaroon tintog na doon yung camera na nagkaroon so yung tingala mo mga kabaro nakini ako ha? Instead na guwapa at the same time na ginarya na inyong kuhan Mrs. Cabarro kanang sugo na naman dyan ko uy nain man ni siya uy Milyonarya namak baro kung milyonarya ang asawa ng Piki grabe kayo siya salit siya kay guwapo siya bakit ka ba sige na lang-kiss mo content ba? Sige na lang-kiss na may manike may lang ba kay kanang ko mga i-camera magod so practice gyud ko ani kay bawal kami alagi
Nakaon pa niya. Ay, naka-on pa din na siya. Ay, naka-on pa din ako. Mo ka no Hatsoko. Bawal magutang mo dili ko. Kiss me. Ay, as kagwapo gid sa kumana. Kagwapo sa kumbana. Busa no kanang guys, kung magkabingwit nga nani kagwapo nga bana. Kailangan jud no kanang magpamilyonarya milyonarya ka na. Uy, pila din na. Tagkuan. 15. 15 pesos? Oo. Gamiya ay. Kay nanay ni. Kaya sa Jollibee pa ka. Bitaw na. Siyempre hintay lang at suko. Uy, pangdaot na lang ini. Mahala sila. Pero lami man pod. Ano yung hindi ka na lang, piso So na dali. yun. Yung ano yun? Kuan na na siya kanang Magkamukha sa kwarto ka? Okay. There Basta mga milyonarya, kailangan din na pa-airconan. Isa pa yung baso. O, pasok ka no, mayabo ng sukuin na kayo. Kabalo magubas na yung camera, di nyo ka mo dili. Isibi kay, uihan magul ka gud kung off cam. So, si Judy magpahalok. Pero ganig na yung camera, ang palok kini. Salawan ng mayabo. Sige pa gud eh. Sige na, dari na ko. Sa isa tapos na ako ni. Mga kabaro, ako asawa. Musugod na pero siya vlog. Sugod siya vlog mga kabaro no? Nya. Nabaya ba yung basura mga kabaro no? Ha? Nya, tapuha na to. Sa adlaw sa Sabado, mo ni akong ginahimo mga kabaro no? Ay, walay sugar. Ha? Walay sugar. Wala ba tayong sugar eh? Ay, butang ka ng sugar gamay. Ay. Wala siya lasa. Naman tayo sukar, di ba? Ang do. Asa mo sugar? Ano diyan sugar, no? Dala. Oh, ni trapuhat tong kuan. To May din siya upuan sugar. ni check sugar. Duha na bi, duha lang, duha ta. Yung mga klaro, no? Mga pitama. Tilaw ta ni. Ay. Mga klaro, mga unta, no? Choco. Sa oras. Pang mayaman kay ni Ay. Milyonarya ba akong asawa? Ngayon may mayaman, milyonarya ba? Millionaire peke. Milyonarya ang ticket. Peke. Iya bitag ko ano, Ito. i-abdak. Impas. Ang gani. Adi na sa kabalo man na sila. Sa naong palang daan, dili jud katuan. Dami kayong mga klaro, no? Ito naya. Pero pero sa tinuod lang mo. Mama ang iya po ni dito sa ano, Hindi siya ko, no? sa lumay. Mo ba? Ay, mo rin siya, may? Itong ginaserve nila niya, butangan lag ko, ano? Chocolate. Lami ako. Biyag. Lami kaya itong pamahaw. Perfect. Perfect breakfast. Dali na kumain. Kay, tikod to, may pa-aircon man ka. Ano klaro, no? Mga nitagkuan, putumaya. Ano siya mga kabaro? Nga. At choco mga kabaro. Choco.
Mo nilami kong buntag mga kabaro. Kaysa mag Sabi niya may sa kan sa paksiwon nga. Lechon mga kabaro na mo kami. Kalami. Kalami lang. Tabang-tabang guys siya. Kan pait-pait. Espiso mo na yung tsokolatihan eh. Manang pait siya. Ay, play. Shout out ko mga kabaro no sa Caltex gabi nga agahapon sa hapon nga akong gisiaran kay may bihay Caltex ko no at bang sa John Paul. Shout out ko sa inyo mga kabaro no maayo kay mo kay napatubil ko mga kabaro apan gabi na jud daw ka banglahon na jud ka pupuon na jud kay ba bangon na jud. Tuhanyo ko sila ha. Hatag ng susi siguro for employee lang to kay ginalakan man. Shoutout sa inyo no, magdakan salamat sa inyong pagpakalibang. Nya mga kabaro, init man kayo nya na ako ni higupo no. Nya mga kabaro dagan salamat sa pagkuyog karong buntaga no. See you next vlog mga kabaro.